Tuhan, unsa na Brad? Pagkapari. Pagkapari. May buntag sa tanan, no? Igsuon to ni Kristo sa pagtuo. May buntag. Ang akong topic karon ang pagkapari. Pagpela ako sa ako ang katungod. Agi katahuran, ako si Putit Tiamno Biadis, nagpuyo sa Quarigi. Sitio Quarigi, usap ako ka alagad o nagsiipdi na karon. Yes. Naningkamot nga makatabang sa gihaw sa nagtuon sa pulong sa ato ang Ginoong Diyos ug nagtuon sa Biblia. Una ako mupusit sa akong topic, misgot ko na ako sa nagtuon sa Biblia, kay daghan kay nagtuon sa Biblia nga nangita sa kamatuoran. Ang una ini nga nagtuon ang mga Protestante. O tinuod ba kaha ang gipuy-an sa mga Protestante nga relihiyon si Ginoong Hesus ang nagtukod niini. Matud pa ang pangutana sa mga Protestante sa unahan. Kinsa ang tinuod nga nag-alagad sa ato ang Ginoong Diyos? Ang atong tubag nini, ang tinuod nga nag-alagad sa ato ang Ginoong Diyos, ang mga pari. Gingon din, the Holy Sacrament is order the continuation of Christ's priesthood. Ang huwag ipasabot nini ang pagkapari, mao ang kapadayunan sa ato ang Panginoong Pari nga mao si Ginoong Hesus. O iyang kini itugyan ngadto sa mga apostoles o iyang kini gipadayon sa atong simbahan nga relihiyon Romano-Katoliko o gipadayon sa pagtudlo sa apostolikano pangalagad o sa pagkapari. Ang ingon dinhi nga kapadayunan mao kini ang authority gikan sa atong Pangulong Pari nga mao si Ginoong Hesus. Iyang gitugyan sa atong mga kaparian dinis kalibutan kining Holy Sacrament. Asa man nato kini mabasa? Ato kini mabasa sa Lucas kapitulo 22 versikulo 19. Ang giingon dinhi sa katapusan panihapon sa mga apostolis inubanan sa atong Pangulong Pari nga mao si Ginoong Hesus. Diha higayon na mikuha siya upan ug iya kining gipanangalanginan ug iya kining gipikas-pikas ug miingon siya, mao kini ang akong lawas ug ihatag ko ni kaninyo ug inyo kini buhaton agi paghandom kanako. Mao kini ang unang kasubuan sa ato ang Ginoong Diyos. Ngadto sa ato ang mga kaparian nga kapadayunan nini nga Holy Sacrament ingon man usab pagbalikon sa ato ang relihiyon simbahan nga Romano. Dili lamang kay kana ang magpamatuod nini, dinhi sa pagsupa sa mga Protestante, matud pa ang ilang giingon dinhi. Ato namang hisgutan karon nga tinubod gayon nga ang mga pari itugyanan sa atong Pangulong Pari nga si Hesus. Wadto kita sa pangutana nila sa mga Protestante. Dili tinuod na mga pari